Hello mga ka-listeners, maayong palis. Ang oras alauna gyud untop no. Sa palis perting inita mga ka-listeners ug di ako dapit sa mga tanom sa kong mama no, nay tuba-tubare, nay kamunggay, nay okra, no? Nay bago. Nay ampalaya tong unahan, nay kapayas. Palahi sa tag background ka-listeners kay kuan. Perting inita sa kong payag ka-listeners eh. Grabing inita niya. Ba singot ito. Nya karon ka listeners, magbasa day ko sa comment no kay part 6 nata sa munyika. Sakto ba? Part 6 lagi. Sa munyika no. So upload ta karon nadugay-dugay ta bis gabiin ta ni. Ako pa manggi-arrange ang limbo gud kay daghan kay mo request ba sa limbo. Download pa na ako ang uban o lagi ang uban niya live streaming kay wa ko ka kuan ka-update ba nya nahuman na ginawag edit ganina ka listeners no bago-bago pa og kini sa atong nahon ang munyika kay nakaingon naman ko nga kini gid ang ato ang i-upload human sa may buntag pa kang maabot unya. Nindot ron kini hangin-hangin na. Ay, salamat. Bita kay nay hangin. Unya magbasa ko sa comment ka listeners no. Basahon na lang ako ning comment mga ka-listeners kay murag mubo gamay ra man mo comment ron. So, atong basahon ang unang comment si asa man to. Daghan day. Daghan day comment. Daghan nag-comment. Tarong. Kaya makita kas vlog. Kay ay daghan ba comment ka listeners da aning Gen Radio no. Unya na lang ni guman sa vlog da Di ata buglangan ka listeners, paminawa ninyo ang part 6 sa Munyika. Inababalik. Na. A dream is a wish your heart makes. Whatever ug karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugidlanon. Munyika. the dream that you wish will come true. Ayaw ko birahaan, Ton. Dali na. Gusto lang kong matubag ang kahibong nga ako rong gibati. Dali na lagi. Ako'y tubag so gusto mong masairan. Sarah, miduol na ang inyong wedding planner. Sa di madugay, ablihan na ang pulta ni mong simbahan. Sorry kay sir ha. Dali na, Amy. Suko ka, Sarah? Wa man. Suko jud ka. Ganiha raw wa jud ka smile. Mahimo ba, Mateo? Ayaw na lang pamuguskod. Gusto na ko mo pahuway. Bahuway na ka? Ngaon po gani. Manangit lang unya ta ni Mama nga muuna tagpauli sa hotel. Nagpaabot ko sa tubag, Anton. Tubag? Saan sa man? Kung nga nung nagpakasal ka tong bride sa imong manghod. Buntis naman. O ang imong yung manghod, mo'y nakabuntis. Sus, oy, saan man ang pangutana ni mo, eh? Gikasal gud silang duha, si Mateo gid ang nakabuntis. Saan man ka? Na-in love siya sa imong manghod? Kaya nga naman di kung ang akong manghod ang nakabuntis sa bride. Naigugma siya sa usa ka abno? Dili abno ang akong manghod. Unsa ba? Gipasabot ka man ako sa iyong diferensya. O ganaman sa kumang ka? Naka-lockdown ka sa akong manghod. Sorry. Sorry, ha? Mulaban ka di ay kay magguwang ka man. Basta kay ako, nagduda yun ko. Nangabot ang akong mga bro. Musakay na tas fast craft.
Ma, balik na ko numi sa hotel. Ha? Doon na pa may program. Kapoy ko no, Sarah. Ako'y makigsulti ni Sarah. Balik na lang gud mi hotel, ma. Tingalig, mahila ko niya, Sarah. Mahila gani, wild jug ko, dini. Dali. Atong-atoon si Sarah. Anak, hay naman si Mateo. Ato si mama pa. Nananghid nga mo balik lami sa hotel. O di ba, muditso na mis bay. Oh, natandog ka sa natabo ka kanina? Gikapoy lang ko pa. Tingalik sa ako lang ng kondisyon. Ubiya na ka din nga mura magduna pa may program. Si mama na mo yung mapasabot nila pa. Oh, tawa. Hindi na pa yung gani ang imong mama. May gibati ka, Sarah? Gusto lang ko mapahuway, ma. Mare, tingalig, naapektuhan lang si Sarah ba tungod sa pagduol sa kauban si mong anak. Gidool ka, Sarah? Naglagot lang ko. Kay murag nagduda gid siya nga. Nagduda siya sa akong pagpakasal ni Mateo. Uy, kisagod siya nga magbuot sa paggabation sa tao. Wasab di ay makabadlong si Anton? Ay, wahay na nga miabot si Anton. Iya ganing gibira ang iyang kauban. Hay man sila. Wa sila imbitaha? Nganong dili good sila imbitahon. Pero may show man kuno sila. Nang hapit ra sila dinhi una manglarga. Show? May banda ang akong anak, pre. Mo ba? Unya, Mare. Okay ra kung muuna sila biya? Mananghid una ta sa wedding coordinator. Ganihara kang way tingog-tingog. Basag di na ko. Natandog ka ba sa akong gibuhat dito sa simbahan? May bati ka kahinugon sa bride? Mahimo ba? Ayaw i-insister ang sayo kong pagtuo. Sobra ang paglaban nimo sa bride. Nga naman, ha, Anton? Gutong ka, Sarah? Wa man. Ikaw gigutom ka? Wa man. Kaong man ko dito, pero gamay ra. Nga naman. Uwaw ko. Salbahis ka itong imong maguwang. Brad na ko, Anton? Nagdasi ang babae dito sa simbahan. Gusto man din siya mutambong sa atong kasal. Nganong kinahanglan pa mo magdasi ang babae? Suko ka, Sarah? Nasuko, gid ko. O gang ikasok anak kong maayo. Kay nakatamay siya ni mong maayo. Unsa na, Sarah? Murag na kaminos siya sa imong pagkatao, Mateo. Murabag, gibuangan sad siya nako. Buang ko? Mateo. Ayaw pag-wild din ha. Kita lang bing duha din Ako lagot ni mo, Sarah. Pero katong kauban ni Brad Anton ako, lagot ko at niya. Magsigig balik-balik sa pagpangutana. Nganong magpakasal ko nimo? Langang, adun nagunta, munit ka. Kung kita mi Brad na kung Anton, ako siya sudyaan. Ngano dasya babae ato kasal. Ayaw na lang, Mateo. Ablihin na lang hinaw ng zipper sa kong gawon, Bi. Mag-ilis na ko. Kamao ko, abli? Subaya lang ang akong kamot. Nga magtudlo sa zipper, okay? Sige, Sarah.
ipakita sa mga tao nga naglagot ka? Tingalig dili na hinon na sila mananaw sa inyong show. Kinsa mo ginag-ingon nimo nga naglagot ko nimo? Wa kay tingog-tingog. Unsa may buot nimo pasabot ana? Di nasukogit ka? Imong ginganlan og abno ang akong manghod. Kisakitan ko. Unsa may nakapasakit nimo? Giminyoan gyud sa bride ang groom bisag ingon adto ang iyang kahimtang. Bisag abno siya. Gusto na lagi. Singagi pa ko kausa. Kausa na lang. Manghimpas kita ini. Sorry na. Sigihan mo gud nimo balik-balik ng abno gud. Dili abnormal ako manghod. Kasabot ka? Dili. Asa man ka? Dugo gawas. Ilis mong kaha ka. Mugawas ka nga wa maghubo sa imong terno? Kung human nakag-ilis. Ako na sa ilis. Sige. Mugawas man kaha ka. Trangkahi lang unya ang pultahan. Okay. Naluoy kong Mateo. Nahibaw ko. Ganahan pa unta siya sa party. Pero iya kong giubanan din eh. Mas butan pa ka kaysa si mong magkuwang Mateo. Mare, sorry nga gisundan ti ka din eh, ha? Nagpaabot kong Bogart, pre, mga tumi sa hotel. Midali sa kog sunod nimo aron na magsulti tag maayo. May tungod sa unsa, pre? Uyab to sa usan mo kanak ang iyang gikauban ka ganina? Ambot lang. Pero mao'y gipailan ako ni Anton nga mautoy nag-manage sa ilang grupo. Di ko mo to nga manager ato niya, Mare. Rasab kong mituo sa iyang gisulti, pre. Kay nga naman di ay, usa magyun nahita po. May gani kay diha ko. Kay kung sila pang duha, sila ra dito, tako ko pagtuo nga makuyapan dyan si Sarah. Unsa? Iya diyong gipangutana nga kung anak ko na in love agad siya ni Mateo. Murag, gusto yun niya patubagon si Sarah. Kung ano nakigminyo yun siya gusto ka abnormal. Unsa? Kung naglagot ka, Marie, ay labaw pa ko. Kay diya dyan ko sa diyang iyang gipangutana si Sarah. May gani kay miduo lang sa nimo ka anak. Karon ka. Inigbalik mo, Anton. Mare. May pangutana lang ko nimo. Unsa man na, pre? Doon ako'y pangutana nimo ba? Og manginaot ko nga tug-anan dyan ko nimo sinuot. Unsa man na, pre? Ay, nibaw ko nga uway na ni. Pero gusto lang dyan ko masayod sa tinuot. Kung doon ako'y ikatugan, tuganan ka na ako sa tinuod. Kinsa mong yun nakapamabdos ni Sarah? Si Mateo o kadtong Anton? Si Mateo. Hay, nagmahay ko. Usay imong gimahayan, pre. Ay, sobra na tingali ko ka-ekstikto. Muna'y hinungdan nga gibatig kahadlok si Sarah sa pagtugan sa tinuod. Sa tinuod anay lang, Marie, karon pa ko mibati nga amahan day ko nga anda mo sabot sa kong anak. Nga anda mo dawat sa may kasaypanan nga nabuhat sa kong anak. Sa dihang ni Anhi si Sarah, ug misulti sa nahitabo nila ni Mateo. Wasab ko makatuo, pre. Nagkapangutana gani ko sa akong kaugalingon kung makamao ba si Mateo nga mangulitaw. Od kung giunsan niya sa pagpasugot si Sarah. Ma'am!
Oh, Ma'am. Andam ng pagkaon nilang dong matiyog ni Daysara. mga to demog hotel, Mare? Way tarong pahuway sila si Mateo ug Sara, pre. Sige, Mare. Di na lang sa ko magdugay. Niya lagi ka, Bugart. Oo. Undaman. Naka-school na ka? Unsan na, Bugart? Yayay na mo. Yayay? Wala man ako samad. Bang ka ba? Akong pasabot. Nakagakos na ba ka ni Sara? Sumbong ka, Sara. Sumbong ka. Ay, pare ay. Kikibuot ay. Anong sumbong ka, Sara? Ikaw ang ginakong ginahuna. Hadlo ko gako, Sara, uy. Di lagi ka madlo. Kiin mo na asawa. Pwede ka mo buwan ka ng unsa-unsaman. Ayaw. Wanga, may kansiha gini may. Unsa na? Aritasod. Sige. Doon na to. Ako ino, Sara. Ayaw yung patuyan si Mugibatiyak. Ayaw yung ginasara sa gisulti mo. Ayaw yun. Adlo ko? Adlo di ay. Dali na mo, Sara. Nahibaw ko, wagin mo katarong og pangaon. Wa man kugot, ma. Nahibaw ko nga wa ka makatarong og kaon kaniha. Hangtod si Mateo, wasab to makakaog maayo. Mao na hidungdan nga gidadaan ta mo. Hain man di ay si Mateo. Nanggawas man to sila si Bogart? Kadiyot, akong tawgon si Mateo. Oh, niya na di ay silang duha, si Bogart. Maoday nga dili ko pakaslan ni Anton. Nana siya ang girlfriend. Sagdi lang, Sara. Doon na naman sa kay Bana. Mauna ko. Sara, gabaan ra si Anton sa gamayng anghel nga iyang kisalikway. Mati girlfriend ni Dong Anton, ma'am? Mura man to si Sir. Unsa? Kinsay, sir? Mamay, lami, joke na to. Pati lami, ma'am. Joke na to. Nala, sige. Ikaw karon. Sige, ma'am. Tiwas na bug pangaon. Sir? Karon, mamauli na ta, Bogart. Nga bang may apil basab kadiyag kaon oy nga sige ba kag balik-balik sa lamisa nga punos pagkaon ganiha. Ganiha raman to, ma'am. Gawas pa. Na may dagang sudan, nugong sige, di mo urot sa Bogart ko. Mura kong kiro nga baboy. Isang kay. Dako jud kaon, Bogart, oy. Buyag dong ha. Buyag. Awa ma. Sorry, ma'am. Bogart. Sorry, ma'am. Kita ran duha mo mauli, ma'am. Kitarang duha. Pagtarong din na imong pagkatao. Sorry, ma'am. Ikaw sungugan sa kaayo ka. Magpabili na sila si Mateo o si Sara. Alang sa ilang honeymoon. Lamian na doon. Lami basuran. Bogart? Pagdali dihag kaon, Bogart. Tawagon ako sa mama. Mangumusta ko sa kasal. Kinsa may mo tawgon? Si mama, good. Mangumusta ko sa kasal ganiya. Wa ka na nila kinahanglan na, oy, Anton. Unya, mangumusta pag yun ka? Unsa man ang imo? Patagad? Mahimo ba, Amy? Do not be judgmental. Wa ka pa makailan ni mama. Kasayon sabton. Ordinary employee ka lang sa inyong kumpanya, Anton. Gusto ni mama nga magsugod ko sa ubos gid. Aron kung ako na'y magdaa sa among negosyo, sa company, dili ko dali matunto.
Sa imong katawan, ha? Nakaminos ka na ako? Oh, Oh, Amy, mga abno, gada imong pamilyahan, no? Dili ko gusto makadungog niya ng pung nga abno. Wasab ko masayod nga nung ingon ni anak si Mateo. Sakto man unta ko sa akong prenatal. O gitumar ko ang mga vitamins nga ihatag sa doktor. Nalipay ko sa imong concern ni Mateo. Ako nagot siyang bana, ma. Si Papa lang. Ni amo nagpuyo din Sara. Wa ni magsigig bantay ni Mateo. Pero abi nimo, dako ang akong paglaom nga mahinay-hinayan mog tudlo si Mateo aron nga mamahimo gyud siyang normal. Ganihar kang way tagad-tagad na ako. Nasuko ka na ako? wa ko musuko. Naiubos lang ko. Nahiubos? Kinganlan mog abno nga kumangod. That's the reality, Anton. Kung tinood kang concern ako, dili ni mo sawayon sa akong atubangan ang akong pamilya. Oh, I'm sorry. Abi na ko parehas ka na ako. Kiber sa akong pamilya. Usa? Wa ko makita ang akong amahan o ginahan. Matod sa nagpadako na ko. Gibiyaan mi sa akong amahan. O garon ko mabuhi. Gibilin ko sa amiga sa akong inahan og mi abroad ko no siya. Pero hangtod karon, wa ko pa makita ang akong inahan. Oh, bao ba? Nito maghisgot ana oy sa mga way hinunda na tong pamilya. Sige na, pag-ready na mo. Aron way makasaway sa atong show. Aron doon na pa'y mukuha sa inyong grupo. Sara? Nga no, Mateo? Ganahan ka din eh? Ha? Nga no nakapanguta naman ka, anak? Mingaw man? Ang. Kita naman lang duha. Tuwa naman sila si Mama o si Bogart. Ganahan ka din eh? Dili sad. Kanang unsa na honeymoon, Sara? Kinsa na kiss ko timog honeymoon? Bogart ay. Gibinuangan ra ka ni Bogart, Mateo. Unsa man? Pakuha na lang ta din eh. Lainan sa ko din eh. Mingaw. Uli no to? Unyag, mahibong si Mama. Ako ingnon. Ako ganahi din eh. Ting pa. Tawagon ako, Mama. Balik ka ganun. Ha? Anong dali mo nagpauli, ha? Mingaw dito hotel, oy. Honeymoon to ninyo? Natan ako sarang unsa honeymoon. O man siya tubag. Mauto, uli nami. Sasayang ay. Ha? Abot unta kag langit. Langit? Ako? Abot ko langit tungod sa honeymoon? Tutagod na Bogart. Nindot mo lang? Ya, inig ka. Yatak mo, basa-basa. Unsa na? Unsa na, oy, tawa, oy. Ay, di na to. Di na nindot kay ni ano mo bahay mo nang di kakabot langit. Congratulations!
Job well done. Salamat. Hangtod ba karon? Wa pa mawa sa imong una-una ang imong kahiubos nako. Nagkinahanglan kag sorry, gikan nako. Kalimti lang to. Pero ayaw na usba. Okay. Gusto ka pag laing gimmick? Oh, why not? Yan, sa man imong trabaho. Paibawa ko sa'yo pa. Pero makapanangig kong mama. Okay. Mupauli una ko. At kung matuog sa amo. Gusto kang mutanaw sa bride sa imong manghod? Asa? Mupauli ka man ka, ha? Sige, lakaw na. Uy! Dong Anton, may pauli ka man di ay. Hain silang hotela nag-check-in. Iya. Ha? Kita? Sila good si Mateo ug Sara. Di ba ilang mga honeymoon? Ay, na sila ay. Mauli na silang duha. Unsa? Naaron sila sa kwarto ng atog. Ambot ng atog ba to? Tingalig, kitiwas nyo lang honeymoon kay hangtod karon paano magawas? Uy, Dong Anton! Asa ka, uy! Uy, Dong Anton! Morning kwarto ni Mateo. Kung sa kailang gibuhat. Ila kang gipahimuslan ng ilang honeymoon. Animal. Sudlon ko ba kagkalit ang ilang kwarto? Anton, Ma? nagunsa man ka din eh. Adi sila magpabilin sa hotel, ma? May reservation jud sila dito. Dito. Nakigpamauli o ba ni Mateo? Nagunsa ka din eh. Oh, kuan, ako lang untang pagawason si Mateo. Nadungi mo mang pagawason. Nangatog pa na sila. Mayo kay ni aka, doon na tayo husayon. Husayon? Adto ta magsulti sa kananan. Sunod na ako. Niya naman kita sa kananan, ma. Mukaon lang sag ko. Magsulti una ta. So may itong panagsultihan, ma. Kinsa tong imong gida sa simbahan. Di ba nagsulti naman ko, no? Kang Bulgart nga, mo to yung among manager sa show na mo. Atribida siya. Ma. Usay iyang katungod nga biduol man gyud siya ni Sara. Diha pa gyud ang amahan ni Sara. Gidali ko bitaw siya palayo sa diyang ako siyang nakita, ma. Og ganong miadto pa man gyud ka. Nga nagdapag gyud ka og babae. Nagtuo ka nga mituo kong manager lang siya sa inyong show. Mao bitaw yung tinuod, ma. Imo tong uyab. Ma. Gisakitan si Sara. Oh. Mihilak siya tungod sa sobrang kaiubot sa imong gibuhat. Nakaingon in taon ang pobre nga kadto di ang babayhana. Ang hinungdan nga nung gitukmod mo si Mateo aron mo ay mo pakasal niya. Usa magay pagtuo mo ni Sara? Ma, ako siyang gida aron gid siya makatuo nga nung gusto kong magpauway sa biyahe. Nga muapas lang unta ko. Wag ko'y nakitang rason di mo, Anton. Aron imo lang binuangan si Sara. Buutan, edukada, og maayo pag yung muluto. Di paligi ko gustong magminyo, ma. Magsigilan kag pangilan og babay? Ma. Ayaw gyud pagtuo, ha? Nga kung dadon mo man din katong maong babay, ako siyang dawaton. Ma. Wa pa ko'y dihatag pagtugot aron panghimarauton si Mateo. Ako biyas ang gipadlong, ma. Pero nakaako siyang pangutanan ni Sara nga nung nakigpakasal siyang usaka. Ha? Labaw pa siyang buang. Ingnaon niya siya. Buang siya. Ako na siyang gipadlong, ma. Pero nakapasakit na siya. Ayaw yun siya kada din, ha? Ayaw yun. Uy, hala. Luuyas ang Mateo, uy. Tuas siya higda sa sofa. Ako siyang habulan.
Nanaog di siya sa Katri. Og din himo balihin. Ako siyang lutuan sa paborito niyang fried egg. O niya akong kutawag katas. Sorry kid kaayo, Mateo. Naamong ka lang. Busa deserve kid ni mo nga ati mananti ka. Taban nga mama ni mo, dong? Oo. Yaya. Bago pa gani sa abot ini, mahaw magkasaba. Siya masasad dong. Ha? Nga nabitaw na nga nagsag bapuhon. Antos noon tiya. Gago. Gago mo lang. Yay, uy. Una mangigawa Sara. Nahubog na sumansa ni Dong Mateo. Usa? Ako ka? Biya din ni aron magkasulti mig na Sara. Biya na. Biya biligo din lagi. Biya na dayon. Uy, kita ba tos mga kita nagsulti. Tingali, among sibilyan niya. Lakwan ko na mo. Aray lang ko dong. Aray lang ko. Lakaw na lagi. Saba? Bogart. Uy, nawag mo na ko. Hi, day, Sara. May kauban di ka din eh. Sorry ha. Bisag pila pa kalibo ka, sorry ang imo ipadungog na ko. Dili na makahupay sa kong kay Obos. Gikasilagan ko ikaw, Anton. Gisakitan sa ko sa gibuhat ni Amy. O sige, sakitan. Ha? Ingna na lang hinoon. Milupad pa ingon sa imperno ang imong kalipay. Kay giayo mo guba ang akong dughan. Brad Anton, imo na sila away si Sarah. Dong, ayaw dong ha. Ay lang dahil kasuko dong ha. Not lang yung kaaway, Sarah. Ayaw dong ha, ayaw sumagay mo kuya Anton, ayaw ha. Huwag mo sila mag-away, ayaw dong. Dali, Mateo. Mamalik na si mong kwarto. Dong Mateo, kadiyot lang. Tana. Masay wana. Naigugma na gayt Sara ni Dong Mateo. Ikaw ba? Ikaw padungga na ha? Kay Dong. Ayaw taon pita akong kwilyo Dong. Di ko ginawa Dong. Ako rahigugmao ni Sara. Timan ina. Soko. Lain na soko. Ano mo to siya? Imo kung biyan. Gusto manggod na ako. Nginig mata ni mo. Makakaon ka dayon. Mapitong ni una ko gawas. Huwag mo ko mahibaw nga. Dito na sa di itong Brad ni Muskusina. Sunod, ayaw duol jud niya, ha? Di lagi. Sige, una ko gawas. Tanawon ako, na Brad na ko Anton. Maayo ka nagdakag pamahaw. Andaman na nga itong pamaho kay mo trabaho na ko. Ha? Ako pa di mo andam? Mukaon na ko, uy, kay gutom na. Mo trabaho na gug ko. Nga nawa masad ka mukaon daan sa inyo. May uli good ka. May pagwa ko mo uli da. Sige na. Hangtod sa pag-andam sa pagkaon, mutapol pag yun ka. Makalagot ba ya ini, uy? Wagid ko maanad nga musilbi. Ako gyud mo isilbihan. Kung si bako kitang duha mo yung magkadayo, no? Sige lang tagkaon na anig luto daan. Di sa gyud may tabo, Anton, nga magkadayon tang duha. Dili gyud. Sige na. Ako nali andam kay trabaho na ko. Lahig kang Sara na. Unsa imong gisulti? Wa. Mayo kay sayo kang ni report. Morning, ma. Di lang ko gustong masuko na sa gana ko, ma. Maong naninguha ko nga, di ko malate. Pero nang hagis ka una dito sa bay. Misumbong ni mo subugay? Wa mo sumbong. Ako'y nanawag kay nagsusi ko kung mubiya ka na ba sa bay.
Anong nasuko man ka kumakaton sa paghigugma si Sarah kang Mateo? Katabian ganin Bogart eh. Hangtod na iya paging sumbong. Wa lagi mo sumbong. Mibati lang og kabalaka si Bogart nga tingalig dili ka makapugong sa imong pagbati kang Sarah. Mora na tuyo na ko, ma? Anton, dili ni sayon problema. Buhangyo ko nimo. Ayaw gyud ko pakauwawi. Hello. Naunsa ka, Mateo? What lagi akong shorts? Nanambok di ka? Variada ito. Unsa? Tanawa, dako sa imutiyon. Ang mitubo man ang atong munyeka. Alalakal nindot. Nusaday ko kita munyika. Hapit na. Ako rin na munyika sa raha. Ato ning duha, Mateo. Di mahimo ako ra. Dili na mahimo. Kaya ako bayay mo pahimugso sa atong munyeka. Mao nga ato ning munyeka. Sige. Sugot na lang ko. Atong duha ang munyeka. Kana. Mao na, Mateo. Ato orang duha ang munyeka. Naku, tugtupad ni mo ha. Unsa? Di ka sugot? Nganong mutupad naman ka na ako? Nganong, Mateo? Bantayan akong munyeka. Ikaw pud. Kabuotan ni mo, Mateo. O, sige. Musagot ko nga matupad ka na ako sa paghigda. Yay! Bantayan jud nako akong munyeka. Dako na ang imong tiyan, Sarah. Hapit na ko makakita sa akong apo. Sige, bitong hikapon ni Mateo ang akong tiyan, ma. Sigihan yaghangyo nga mugawas na ang among munyeka. Mateo, may saktong panahon sa paggawa sa bata. Unsa na, ma? Siyam ra kabuan ang ipuyo ni baby sa tiyan sa iyang mami. Mausap na'y mahitabo sa inyong baby. Akong munyeka, ma? Wag yun ay kamalimot sa munyeka. Ganahanggug ko tanaos munyeka nga tinuod jud mo hilak, ma. Mukatawa, unya, mukatawa pa jud. Unya, lakaw pa jud. Imo unya nang masaksihan, anak. Inigawas na sa baby. Munyeka lagi, ma. Masuko ra ba na siya glalison, ma? Maugay ang gipaabot ang usak ka munyeka. Ako jud bantay akong munyeka. Unya, ikaw mo patutoy. Tutoy? Ikaw ba'y mo patutoy? Unsa na tutoy, ma? Ay, kinahanglan ba nga pakanoon man ang munyeka na kinahanglan siyang milk gikan sa iyang mama? Huwat ko man siya tutoy. Imo gyud ay gipaabot ang munyeka? Ganahan ako kita sa kong munyeka. Anton, unsa man? Wapag promotion nga gi-offer sa imong inahan? Wapag yun. Pangayo Usa? Tingalig tukod kay busy si mama nimo. Nalimot na lang siya sa paghatag nimo promotion. Pangayo Ako suwayan. Unsay suwayan? Kulita ang imong inahan. Aron ikaw no sa iyang huna-hunaon. Pangayo agyud ang imong promotion.
Ikaw lang gihapoy mo luto, bisag dako ka nagtiyan. Ganahan man ko, ma. Wa baya gyud ka pugsa sa paglihok ha, Sara. Tingalig usay mahitabo nimo. Nagmatngon man sad ko, ma. Basta, wa ka baya puwersa ha. Hinuon, gusto sab kong ikaw mo ay muluto, kay ganahan ko sa imong timpla. Pero, dako naman na ang imong tiyan. Kinahanglan ka nagpahuway. Ayaw ka balaka, ma. Si Mateo mo'y akong gihuna-huna. Tingalig dili unya siya ganahang mukaon. Makasabot ra na si Mateo, Sara. Nagkinahanglan ka nagpahuway. Daghan kayong salamat sa imong concern, ma, ha? Ayaw ka balaka. Ampingan ko ang imong apo. Dako naman dahil tiyan ni Sara, no? Unya, di ka mauwaw? Mama, sadoy. Nakonsensya ka? Imong tulubagon, wa ka mangunay og pasan. Sa higayon nga mataw ang bata, musamot gyud pagtulisok ang imong tanlag. Wa kay kasing-kasing nga pagkaamahan. Ma, ilhon ko ang bata. Hilom diya, oy. Mahimong, di ko nimutuan sa pagkakaroon. Kaya pa man ko kapakitang kamatuuran sa akong gisulti karon. Pero deep inside, ma, naibaw ko sa kong kaakuhan nga to sa akong anak. Kana kon mo tuo pa si Sara nimo. Imo na siyang gipasakitag maayo. Ma. Husto tuod. Asa man ka magtulganan. Sa ako mga bro, ma. Tingalig doon na si babae nga mangita nimo, ha? Babae nga imo nasang gipang mabdusan. Aw na pa man si Bugart mga mao'y musaw. Unsa? Joke ra to, ma, eh. Ma, going straight na ko. Labi na gyud nga doon ako'y trabaho. Ayaw kalimot sa akong gipina nimo. Dili kadtong babae nga imong gidasa kasal ni Sara ang imong dadon dinhi. Dili gyud ko makadawat niya. Dili kadtong babayhana ang angay nimo. Unsa naman si Sara? Wa na gawas-gawas sa ilang kwarto ni Mateo? Nangi mo siyang pagawson. Natuwa mo nitong lami. Sa lami? Ops. Layo ta kamay. Stansya ta. Bantay lang gid ka na ako, Bugart, ha? Dako na biya kagsaan ako, ha? Pimisahan ako nimo. Ha? Ikaw ba? Giyon sa man yung pagkarga sa mamabahay ni Amy? Karga? Si Karga? Karga ko taon? Gusto na, Bugart. Gusto man? Si Sara gyapon nagluto sudan? Mintras wa pa siya mga anak, siya mo kunin minuto tungkol ni Mateo. No. Sukari ko, bi. Naaron din na. Gigutom rin ka kay... Naong naman, gigutom. Dungal na tagaon. Huwag yun noon ko makasulti sa kong tuyo ni Mama da. Saon gisapot na mo sa Mama. Uy, murubugawas man si Sara gikan sila kwarto. Budal ko tago. Kinang magkasulti ming doha. May untag di kauban si Mateo. Ay, ako pag yung nalimta ng akong vitamins. Mayo gani kay gipahinumduman ko ni Mateo. Dako naman na imong tiyang, Sara. Unsa ka? Kano sa ka mga anak? Sa may labot ni mo? Ako mo'y amahan sa imong gimabdos. Tingaling nalimot ka. Abi kay may miangkon naman sa imong kabuang? Libre ka na mo angkon nga imong anak ang akong gimabdos? Kitsa pande. Si Mateo na'y amahan ining akong gimabdos, Anton. Naibaw ko. Gusto ko lang muli kayo sa kaisog sa imong amahan. Pero ako mo'y amahan. Ano ni amang ka? Wa ka pa ka na si mong girlfriend? Miani ko kay gimingaw ko nimo. Ha? Tell it to the Marines, Anton. Dili ka mutuon ako? Unsaon man ako pagtuo sa usa ka tawo nga way baruganan, ha? May imong gipaangkon ko ni Mateo ang imong gimabdos.
Pero inigkatao sa bata, ako gid siya ang kunon nga akong anak. Mahimo bang mapahawa ka sa kong atubangan? Giluod ko nimo. Mahimo bang muhikap sa imong tiyan? Suy! Mubiya na ko din eh. Kadiyot lang ha. Muhikap lang ko sa kong anak. Sarah! Gusto ka makita ni Mateo? Di lang ko mamugos. Di ko gusto nga masamok pa si mama. Sige na, mulakaw na ko. Salbahis ka, Jud Anton. Dug... Nang magpaluto si Mama, una siya matrabaho. Suko ka? Wa man. Suko ka, uy. Wa lagi. Sige na, mga tuwag na ta. Dinibrad na ko, Anton? Ambot lang. Sunod, kita ka, brad na ko, Anton. Tawga ko, ha? Kumo imong kamot, oh? Tawa, suko, jud ka. Mateo, pagkaanugon niya dili ikaw may nakaangkon sa utok ni Anton. Dito kagikan sa inyo, no? Nagkuha ko gilisan. Unya, imong gisunod ang akong gisugo nimo. Ha? May gisugo ka na ko? Ang pagpangayo di sa imong promotion. Misuod na sa mama sa iyong kwarto eh. Wagin ni mo adto, Tingalig lain ang imong giuli sa inyo. Tingalig gusto kang mukorte sa asawa sa imong manghod. Dako nagtiyan, di na pwedeng kurtihan. May mo ba? Ayo ipamugos na ako katong babayana. Hapit ako pulig pinaabot, Anton. Kung kanus amo uminto ang imong ihatag nako. Ako na may bayad sa abangan ng boarding house. Sa pa man gusto nimo? Wa ka pa gihatag nako, ha? Wa para bagid. Para sa akong luho. Hoy! Dili baratuhon ng imong gikatipon dinhin, no, Anton? Kinahanglan nga imo kong tagbawon parihas sa akong pagtagbaw nimo. Magbabayad ka? Hayas labig kasal, may akong pangayoon nimo. Oo, okay. Inikadturo na ako sa office. Ako lang pagsisultihan sa mama. Nga iyan ako hatagan ng promosyon. Di malas ka lang, Anton. Miduol ka ginako. Wasap ko masayo pagdawat nimo. Kaya nakasiguro ko nga makuha ko nimo ang mga alahas nga kaniadto pa nga akong kipangandoy. Sa katapusan, napalgan na yun na ako ang lalaki nga makahatag na akong katagpawan. Ingon man, mga luho sa kinapuhi. Dili ko na ikaw buhian, Anton. Zara, mo na niyo. Kwarta malagi ni Mateo. Ingon, mama, ako kuno allowance. Imo man dining allowance? Nganong wa man nimo gamita? Gihatag ni mama nimo aron do na kay magamit. Oy, oo man gud ko gamiton. Si mama man gapon palit ako t-shirt, ako shorts. Saon man ni nako? Imo na, Mateo. Hatag lagi nako para ako munika. Unsa? Sige na good. Duwat na good. Kuyaw, bad nako, Anton kita ini. Iya jud ni kuwaon. Manghilabot day si Anton sa dili niya butang? Sige gani siya saban, mama. Sige lang wadaan man ni. Ako, mama, free na. Sige na, Sarah. Guwada yun ni. Unya, gamito, ha? Tingalig masuko si mama nimo. Di lagi. Sige na, good. Kuwarday na kuhatag ni mo mani para ni ato Monica.
Ma, Unsa man na, Sarah? Ayaw na gud kauhaw sa pagsulti kung unsay imong kinahanglan. wa man ko'y gikinahanglan, ma. May gihatag mong si Mateo na ko nga kwarta. Imo ko na tong gihatag niya isip iyang allowance. Mao ba? Maayo hinuon nga nakahuna-huna si Mateo sa paghatag nimo sa kwarta. Dili man gusto akong kwarta, ma. Inyo na tong duha. Nagunahuna man gani ko nga hatagan tasab kag imong allowance. Aron na kay magamit kung unsa may inyong kinahanglanon sa baby. Ayaw lang pagkunahuna, anak, ma. Ako jud nang huna-hunaon, Sarah. Ma, may umaabot ka ng anak. Labaw kang nagkinahanglan og kwarta aron mahatagan mo kapritsyo ang bata. salamat kayo sa mong paghuna-huna, ma. Akong apo ang naaron sa imong sabakan, Sarah. Og dili ko gusto nga maiwit siya sa iyang gusto. Busa, ayaw kong balibari. Ihatag naman ni Mateo ang ihatag nimong allowance niya, ma. Sagdi lang. Labing maayo hinuon nga madubli ang pagpangandam alang sa umaabot na kong apo. Ang pingi baya pag-ayo ang gamayng anghel nga naa karon sa imong sabakan, Sarah. Ako nang apo. Ha? Imong gihatag ang imong kwarta ni Sarah? Saan ka datong ka? Uy, hatag jud bugart. Si hatag jud bugart. Nga nung imo maghihatag ba nga? Aritan maghihatag na ko? Lodi, uy, para ako munika ba? Ha? May utak ni mata. Tinudan na ginang kuan? Na ginaminam gigag mga mahan sa kanang gimabdos ni Sarah, ha? Ay, Mateo? Oo, ako bitaw munit ka na, nasa tiyan, Sarah. Puspuso na mo tuk, Puspus naman kayo mo tuk. Imo gini nang gipabot, ha? Imo gini nang gipabot? Paabot, Jod. Gusto man ko kakita munit ka mo hilap. Nga? Na mukatawa. Nga? Unya, mulakaw pa, Jod. Bantay mo nang iantog ang munyika, ha? Ha? Unsa antog bugart? Kanang mura na mong himugan ang kuan ba? Mugan ng... Unsa, oy? Tawa. Walay, imo bang ilabay ba? Imong ilabay. Di, uy. Pinangga jud Mateo ang munyika. Uwa jud lain ang hikap niya. Mateo ra jud. Very good, very good. Ya, Sarah di ay. Hikap Sarah, uy. Very good. Ya, patutuyo ni Sarah ang munyika. Tanaw sab ka. Tanaw jud. Tanaw sab ko. Sumbong ka, Mama Brina. Ay, sabog. Ya, makakita ka sa tutoy ni Sarah. Tutoy na kabikas. Ayos sumbong mama ni ma. Tuluan di ka na. Ay katawa dong, ay katawa. Hi, ma. Niamang ka. Nakoy tuyo ni mo. Muduol ka gani na ko, Anton, no? Kulbaan gyudayon ko. Ha? Katawanan sa di mo, Moy. Uy, maunay tinuod, Anton. Kay tingalig, mga imposible na sabnang imong pangayoon ako. No, dili ka ngay mahadlok, ma. Kay di man imposible nga ako pangayaw ni mo. Daan palagi ko. Ma, pangayon ko lang kung unsay alang nako. Unsa may buot ipasabot, ana? Ato man yuning kumpanya, ma. O naning kamot sa ko, aron ba mulambo ni. So dapat lang, atagan sa kunin mo gamay lang yun nga pangkonsuelo. Konsuelo? Promotion ba?
Kadoon tang pagtambong mog seminar, mauna-unta to ang imong promosyon. Pero may una naman di ay kang commitment. So, magpaabot kapag laing seminar. My God, ma! Nagdali ka? Ngano? May nangulit na nimo? Aron maangkon nimo ang promosyon? Kinsa ko tao, mangulit na ako, ma. O niya, nga nagisgot naman sa kag-promosyon. Because I deserve promotion, ma. Mayo pa nimo si Mateo. Gitigom di ay ang iyang allowance. O karon, iyang gihatag kang Sara ang iyang natigom para kuno to sa Monieka. Usa? Yes. Mayo pa ang imong manghod. Giandaman ang paggawa sa Monieka. Tingalig na limot ka. Nga ikay nagmugnaan ng Monieka. Maunay imong gipanghambog sa imong manghod. O angel sa ngayon tagaan si Sara, ma. Iyan ako ning asawa ko. Unya ikaw, naguna-huna ka sa imong anak? Basta, giyang ko na akong anak ang naaron sa sabakan ni Sara. Irresponsable ka, Anton. Angay ka na kung hatagan og promosyon? Kanus aman dahil ko ni mo hatagan sa akong promosyon, ma. Kung may ikapakita ka ng katakos aron mapalambo mo ang atong negosyo. Ha? May gipaabot kong bisita, Anton. Ma. Sa ako nang gikaingon nimo, doon ako'y gipaabot nga bisita. You can go now. Okay, ma. Dong. Naka-score ka, Sara? Score ba? Score. Basketball day, Sara. Arong ka-score ko. Di mang good. Binihat tarong kita ga istorya. Karon man na si kay buot. Bida gini mo dong, ay. Hampit na ka mahimong mahan, ha? Wa ka lang gyapon makasabot sa ang gisulti nimo. Bagay ba't nabugad na? Bagon karon. Ayo dong. Pinangga ra ba ka? Way mo kutaw milk. Nanunukmag man ka. Wa man ko sabot imong sulti, be. Ako pa sabot imo, ako sulti, ha? Kaya lingi una ko, ha? Tingalig mo kalit og doon Sara na to. Katawan na ni mo bugar, Roy. Hindi mo katawanan, ha? Okay. Clear na itong palibot, no? Ha? Ani? Unsa, oy? Clear na. Unsa clear? Ang gusto na kong mahibawaan. Nakapatong na ba ka ni Sara? Kayo yung Sara! Ay! Ikaw ba? Sumugaw! Sus! Lami! Duklon di ka rin. Subuka, mama! Pinanggati ka. Di ka may mong duklon ako. Ato lagi ko, Sara. Ako siya sultihan. Imo sulti. Ay, siya tuodong. Ay, joke naman to. Sumugaw. Pinanggar ba di ka? Joke, Radi. Ako sabihin nun, Sara, joke na ko sulti. Ayaw na lang yan, ha? Unsa man? Imo nang gipangayo ni mama nimo ang imong promotion? Ako nang gipangayo, pero wa ihatag, eh. Unsa? Kadiyo trago di mi. Nganong interesado man ka nga matagan ko promosyon ni mama? Hala, kinahanglan pa gina nimong ipangutanan ako, Anton? Unsa man? Wa kayo na huna nga mo asinso ka? Unsa pa may asensyo nga kung gikinahanglan nga doon na nam ko'y auto, doon na ko'y sweldo? Ha! Dili ka na mo ibuot na akong ipasabot, Anton. Ang gusto na kong mahitabo, nga ikaw na'y mo manage sa inyong negosyo. Unsa? Ngano nakugang man ka? Wa kay plano nga mamahimong general manager sa inyong kumpanya?
Di pa tingali na ako kaya. Sa dili kaya? Pila na kakabuhan ng imong pagtrabaho, ha? Grabe, sad ka. Kung wa kapag yun nakatunan? Wa pa. Onsa? Kana ganirong akong trabaho. Magkinangnan pagani kog kudigo. Nga naman? Doon na po ko'y malimtan ng mga procedures. Bogo ka di ay? Di man tingali. Pero wa pa lang gid mo sink in sa akong utok ang pamaagi unsa ang pagpalambo sa among negosyo. Hay. Pauban ako sa inyong opisina, be. Aron ako mo imutudlo nimo. Ayaw. Di ko kasud sa inyong office. Kisa may nag-ingon nimo nga di ka makasud. Makasud ka, oy. Kay usagod ko sa tagiya sa mong kumpanya. Pero, di lang ko gusto mo adto ka. Nga musud ka. Nga naman? Masayod ra ka sa hinungdan. Bugat na munika sa imong tiyan, Sarah. Bugat na gyud. Pwede tabang matiyo? Ha? Unsaan man mo pagtabang? Ako kung gusto nimong tiyan. Anong katawa man ka? Tungod kay dili nimo mahimong kuguso ng akong tiyan, Mateo. Oy, ano lagi? Madamang ko nimo kugos. Gilang, kugos lang Mateo ni Sarah. Ayaw ha, Mateo. Sagdi lang, good. Kaya man akong dado ng munika ba? Ayaw lang yung pamugos, ha? Dako na magiday mong tiyan. Wa kay labot. Pagunita ko sa imong tiyan, be. Ano pa mo gunit man ka? Wa ti kahatagig katungod aron gunita ng akong tiyan. Kinsa ram day gitagan nimo katungod nga mugunit sa imong tiyan? Akong bana, natural. Si Mateo? Ang! Siya ko akong gipakaslan. Ha, nga no? Kinsa man day sa imong pagtuo nga akong bana? Ako. Hoy, Anton. Nagdampo kag utong tutok dong. Dili ka angay pasanayon ng kalibutana. Kusmod lagi imo now. O di nakagwapa, Sarah. Makalagot magul ng maguwang nimo. Niya, Brad, na ko, Anton? Ako doon, be. Ayaw na. Tingaling mag-away pa mundo, ha? Anong iya man dyan ka palaguton? Ako may naglagot niya. Nga naman, Sarah. Iyang gisalikway ang among anak. Tungod kay doon na di sila yung girlfriend. Mao nang wako niya pakasli. Sagdi lang, Sarah. Kasal man sabtang duha. Wakag nahi ako pakasal nimo. Ganahan man. Tino, Sarah? Di na ta maghiskot at may buot mong maguwang, be. Gusto pang muhikap sa kuntiyan. Hikap si Mutian? Bago na ko, Brad Anton, be. Bagon, be. Mateo, ayaw pagawas, ha? Nisakit mo ng akong tiyan. Sakit Mutian, Sarah. Ato daw yung CR. Sakit mo kay Mutian. Murag, manganak na ko, Mateo. Murag, nganak ka? Wala, bara mama. Mateo, sakit ang akong tiyan. Patawag ka na lang, nagsisibog at may pagdali, Mateo. Brad lang na ko, Anton. Hatod na to ospital. Unsa? Bugard! Bugard! What's the matter? Sarah, sakit na yung tiyan. Tawag to taxi ka. Tawag ka. Palibang nga. Upo na, Bugard. Uy, may sakit na nga may unong dong. Tingali si mama na laro ni mo. Ay, dali, atong lantawon.
Sinita mo din niya? Wakay labot. Ha? Ato lang yun si Brad Anton ni Muradong. Tingalig, anyo niya mga anak si Sarah. Nasaon lang. Mga anak na si Sarah? Sakit na kayo, yan. Ayon mo sa karon. Akong alsaon pa ingon sa akong auto. Ano ikaw mahal sa Sarah? Ay, imo siya asawa? Ako liyan sa mukha niyo, oy. Atong dadto sa ospital si Sarah. Tingalig mga anak na siya. Dali na, bugay. Ako lagi ahal sa Sarah. Mateo, nagkuha na mag-taxi si Bogart. Ako ni hatod mo sa ospital. Baka no, ikaw man. Mateo, ang iyo si Bogart pagkuha taxi, pipalihog lang. Sarah, kinanglang mahatod ka dahil sa ospital. Ako ra, saan ni mo, Sarah? Dali. Alsaon ta ka pa ingon sa auto. Ako ra lagi ahal sa Sarah. Sige, good. Ikaw alsa ni Sarah. Sige na. Ayaw na lang kung sa... Pagulita na lang ko ni Mateo. Sige, Sarah. Dali na yun. Niyan to sa ospital. Dali, Sarah. Gawas na din ni auto. Kadiyat lang. Alsaon na ka, Sarah. Kay murag gisakitan na gigag ba? Ako lang gud alsa, Sarah. Ay, ikaw, good. Huwag mo ginamugos, good. Sige na, alsadaan si Sarah. Arumadaan na siya sa delivery room. Kasakit sa kutiyan. Murag ka anak ko, nagit ko, Mateo. Ang anak ka din ni auto. Ako na lang ka alsaon, Sarah, mi. Ako na lagi alsa. Ayaw labot, Sarah. Anong mingaw man? Wala, ma'am. Oh, Kita na si Sarah sa ospital. paghilom niya, Bogart, ay! Yan naman, ma'am. Huwag kang gaungo-ungo, diya. Labag ka naman. Kuhan mo, ma'am. Si Sarah bagida na sa ospital. Unsa? Mm. Kisarbay ka uban ni Sarah, nga ni amang ka. Pagtawag kong tagtak si Sarah. Pero mitanyag mas dong antong nga sila ko ni Muhaton. Mao to, tuwa na sila sa ospital. Lo. Tampalungon tayo noong ka. Tari, ma'am. Pagtarong anay mo pagkatao. Nalalagi sila sa ospital. Hay silang ospital na paingon. Hay nila dad si Sarah. Ospital ka na eh. Murag dili na maayo da. Muato gani si Anton sa ila. Tagdugay na gid kay siya mo balik din eh. Wa para ba ko'y kaon? Be, ako siyang tawagan. Nung Mateo, puyo ko diya, God. Sino kaglakaw-lakaw diya? Muro mag-ikaw, amahan. Ako bitaw. Akalabot ha. Ako ba na Sarah sa sod? Uy, pagsudong, unsam ka? Do not enter ka dito. Ha? Ano man? Sila raw mga nurse o doktor ang mag-atiman dito ni Sarah. Okay, labot. Ba naman ko? Sige lang kagpabilib da. Basta, ani lang ka din niya. Mo cellphone. Tingugay. Ganda yun. Hoy! Misirit yung kanahan ay. Kinsam sa kanyang nanawag eh. Oh, si Amy manining nanawag. Di ako sa ospital. Giyatod na mo ni Dong Mateo ang iyang asawa kay mga anak na. May anak kag ospital nga wa magpahibaw nako. Wa pa ba ako'y kaon ha? Pagpalit na lang gud yung pagkaon gud. Di na ko may mong biyaan ang ako manghod. Wa pang moabot sa mama. Ang imo kang manghod, ang imong giubanan? Dili ka ha? Ang asawa sa imong manghod? Usa? Naana ba ako'y nabantayan nimo ha, Anton? Usa imong nabantayan? Haduol sa imong dughan ang asawa ni Mateo. Ikaw ba? Giunungan ko lang nga ako manghod. Wa sila'y kasakyan. Og nagtingit nagmayo yung asawa sa tumang kasakit. Gigutom na kog maayo nga nagpaabot nimo. Kung pa ko manawag, mapasmo ko. Hay man ang ospital, be. Muapas ko. Usa? Muapas ko. Hay ng ospital. Ayaw na lang pag-ari. Muli na po niya. Mamalit lang ko dahil pagkaon. Aron na itong sawan. Umat ako ha. Ako lang mo anak ba?
Aron ako sa maila-ila formal ang imong mama o ang imong manghod. Ha? Oh, hello? Hello, Anton? Hello? Ah, animal, gipagnan ba ako sa cellphone? Oh, dara mamay. DHWD. Morning hospital na, ma'am. Oh, tanawa. District Hospital Well done. Ha, tanawa. Tanawa, morning hospital na. Morning. Pagtak. Ay, na, ma'am. Morning hospital na, ma'am. Da, makatilaw gid ka na ako. Sorry, ma'am. Pagtarong. Oh, tarong ka. Mauna ni. Yung natin ka maunan niya. Di ka mo to. Lagi kay... Sige ba lang kung kagbinuang. Sorry, ma'am. Mauni pong ni Anton. Oh. Mauni. Sige, bugat, magawas na ta. Dali na. Oo, di mo. Dali na! Oo, di. Basta ko, ma'am. Excited ako. Naog na diha. Lagi. Mga anak na si Sarah, excited ako. Anton. Hain naman si Mateo. Oh, anong si Mateo may imong gipangita? Sa mga anak? Lo. Yay, suplado ka ha? Prusa, ma'am. Ito prusa. Sa? Huwag tubang na yung inakanay. Mura pinagpakaon mo. Uy. Ay, sip-sip diha, Bugart. Taro nga kong tubag. No. Nahibaw ko nga tuaron sa delivery room si Sarah. Ang akong gipangita mao si Mateo. Ang imong manghod. Uy, wala tuod, no? Hain din itong tawa na. Tira naman to sa akong tupad. Tingalig to sa nursery, ma'am. Nga nagutaw nagisgot ka mag-nursery. Nanganak di Sarah. Kamuini adin eh. Ako yung pangutanong ko nanganak ba, Sarah? Surambom, di ka? Sa? Ay, sorry. Kini, ikaw ba? Oo, ha? Awa, ma'am. Ikaw, Sab Anton. Hala. Hinaya ang imong tingog. Masa makalagot mo ning Bugart, God? Mura naman ikaw ba? Ikaw, ha? Oh, ngano ba? Tayo pa. Hala. Uy. Wa baka tumukuyog ni Sarah sa delivery room si Mateo? Unsa? Nganong may uban man ka din, Mateo? Isa po, mangino mong ko doktor, uban ko ako asawa. Tawban ko ni mo utong. Kasakit. Ang utong na ka, Sarah? Ganihira ba yung doktor? Utong na ko, no? Sige. Gunit ako. Buktos. Hala. Gawas na. Ako muntik na. It's a baby girl. Sarah, gawas na muntik ka. Babae ang atong anak, Mateo. Unsa man, wa pamanganak si Sarah. Ako may yung pangutanong yung permi, ma'am. Saan naman taon mo? Ako doktor din eh. Bugart. Sorry, ma'am. Kaisrikto ba ni mo? Sino Mateo, mamay? Nagising ka na, hanay. Baby girl, nga ako muntik ka. Sir, babaeng anak na mo ni Sarah? Anton. Sa'yo mo sulti. Ayaw na dong. Ayaw na lang pagsulti, Anton. Baya ta sa ospital. Di ko gusto mag-away mo si Mateo. Magkalagot kayo inyo eh. Wala may biling ako mga poong ninyo. Unsa to? Awa eh. May pagmubi ako din eh. Mayo pa tuod. Aron dili mo magkaaway si Mateo. Oh, maayo kay nakahuna-huna ka sa pagpauli. Nga di man kong pauli nga.
Naghuwat-gug ka na ako, good. Kung ikaw akong huwaton, Anton, mamatay ko sa kagutom. Manako gaon, may gawas ko. Sorry kay ha. Saan nga gipaabot maguna ko unsay anak ni Kwan? Nila ni Sarag Mateo. Nganong na-interes ka man? Kung pag-umangkon, good. Imong pag-umangkon? O imong anak? Ay, gwapa kaayo ang akong apo, Sarah. Salamat, ha? Nalipay ka nga nakakita sa bata, ma? Ay, lipay mo lang. May batang gamay na gyud nga magdagandagan sa sala. Ug doon na nagyud ko'y mahagwa. Di man ako pagawas akong munyik ka, ma. Adto rami sa among kwarto. Unsa? Ako lang taguan akong munyika. Kuwaton unya. Wa man ko'y mukawat sa imong munyeka, Mateo. Ano raman siya sud sa ato? Kung adto lang siya among kwarto, ma. Mateo, ipakita sa laing tawa nga itong munika, uy. Di ka malipay kung doon mo ingon nga, uy, kagwapa sa bata, murag yung munika. Munika bitaw siya, pero katawa lang. Unya, hilak, unya, laktaw pa jud. Unya na siya mulakaw kung mag-usa na siya katuig. Dugay pa na, ma? Dugay pa. Unya, may nga namong giandam alang sa bata. Naama. Unsa man? Munika. Kinahanglan nga doon na ginayngan ang inyong anak. Amo lang ang sabutan karon, ma. Kay tingalig pangayoan o niya may pangahan sa bata. Kung mohatag mo ngan, kinahanglan nga tanahon din ninyo unsay isuwat. Ingon man ang spelling sa ngan. Nganong dali naman kami undang. Uy, gana. Kasi nakaingon. Nganong wa ka ganahing mukaon, ha? Ikaw eh. Ako? May noon. Gingnan ka na kong manakog kaon. Namugos mong yun ka nga magpasaw. Nya karon ako imong basulon? Wala ko ganay mo kaon. Kibisag unsalay mong isudya na ko. Himuan ko ni mugsa eh. Unsa? Ano mo insister man gyud ka? Nga doon ako ilabot sa asawa sa kumangod. Nya, mangutana pag yun ka. Pag umangkon ba o anak na ako? Pasangil na. Kon pasangil. Nganong masuko man ka? Kung maabot na sa dungga ni mama, ako na siya kasabaan. Anton, bisag kinsa pa'y patanawon sa magtiayon, magdudag yun. Usa? Imagine, kagwapa sa asawa ni atong Mateo. Pero nga dito man siya nagpakasal ni Mateo. Gwapo man si Mateo. Mas gwapo yun ka. Oh, usa? Og ang makakita, makapangutanag yun. Nganong dito man siya nahigugma sa dunay diferensya. Nganong wa man sa gwapo. Bisag wa ko manguyab. Nanguyab sad ka ang imong mangon sa iyang asawa? Di na ta magisgot may tungod ana eh. Muna ko nimo pahuway ah. Ingon ana gid sa ang taong sad-an. Mudayog likay. Ngano ipamugos man gina nimong hugaw nimong una-una? Nganong masuko man ka? Ako hungit sa imo, ha, Sarah? Sus, abi kay nakakita man sa siyang munika, mag-effort pag yun. Ako rin mo kaon, Mateo. Di ka gusto hungit ko nimo? Gusto manggod. Pero okay ra manggod ko. Dali, magdungan tas pagpangaon. Sige. Dungan ang tagaon, Sarah.
Dinhi na si Papa nimo? Dinhin na, ma. Nalipay gani kayo siyang nakakita siyang apo. Maayo hinuon. Lolo, ilak amon ni kay. Uy, hala, gigutom naman tingali na. Matod sa nurse nga naghatod sa bata. Wa nila ni patutya kay maitugon sa doktor. Nga mututoy na ang bata sa akong tutoy. Tutoy namon ni ka sa imo. Tutoy sara. Kinahanglan ko nung makatilaw na ang bata sa gatas gikan ako. Sige, patutya dayon. Sige, lakmon ni ka Ayaw good pagdali, Mateo. Makaon pa ba yan si Sarah? Sige lang, ma. Busog pa mansat ko. Dali na, baby. Breastfeed ka ni mama, ha? Nariklong dayon mo ni ka. Wanang hilak. Sara. Niguman, tutoy mo ni ka. Ako na sabra. A dream is a wish your heart made. Mabawi pagkahat ni Anton si Sarah ug ang bata. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pagsumpay ning sugilanon. Muñeca. Writer and Director, Baby Farida Salgado. Dalit kaninyo sa RMN Drama. The dream that you wish will come true. Tumoto ka listeners ang part 6 sa Muñeca, no? Diyan basa ko sa inyong comment ron. Kadaghan mo din natigom. Ang una mga ka-listeners si It's January, no? It's October na karon. So it's January. Ni comment siya, thanks Lods, video na ko, wala nagyod sumpay. God bless you always. Edwin Pancho, Busjan, kanus ani mo ma-upload Limbo part 19 with heart. Nga si Junisa Caballero, yes, kada Sabado na ko nag-atang aning Muñeca. Thank you Lodi with tulok ka heart o emoji nga tulok ka buok nag-heart ang mata, no? Onya napaday sa comment pag-upload og ang mga kaliwat ganahan ko sa imong upload kay tag isa ka oras, no? Salamat Junisa Caballero. Og si Jean Love Amat. Salamat sa katapusan nga sumpay sa drama Sir John. May sapayan Jean Love Amat. Nya si Chuli Wong Stevie. Salamat. Salamat kaayo sa part 5 aning Monica Lods. Magulat mi sa part 6. Please. Salamat ya Chuli Wong Stevie, no? So ganahan po di ka sa Monica, no? Makalingaw ni. Sabi na si Bogard, no? Salamat sa Liwong Stevie. Si Badiday 88. Oo, nag-upload na si amiga ng Ang Tinaguan. Listeners, baya po ko niya. Chardag yapon mga drama niya. Yun, salamat kayo Badiday, no? Si Annalyn Samson, salamat kay Idol sa sumpay sa mga drama. Idol, magulat ako, Idol, sa horror kung sakali maka-upload ka, Idol. With upat ka heart. Salamat, Annalyn Samson. Og si Jocelyn Infante, salamat Lods, tulok ka heart, no? Salamat with tulok ka heart sa ang comment, no? Ni Jocelyn Infante, niya si Ma'am Grace Blanca Flor. Dagang salamat Sir Amping Permi with heart. Salamat kaayo Ma'am Grace Blanca Flor. Niya si Chichana Coino, salamat sa pag-upload Sir. Way sa payan Chichana Coino. Unya, salamat sa imong kanunay pagpaminaw. Og si Ma'am Isim, listening from Indiana Idol, salamat og amping pud Permi. God bless as always with prayer duha ka buok. Gumamila pud duha. Na Iros, nasa heart. Salamat kay Ma'am Isim, no, sa imuhang kanunay pagpaminaw. Og si Ib Pancho, boss, i-upload ng part 19 boss kay nindot na part 20 siguro katapusan sa Limbo. Umbot lagi. Part 19 taon niya, no? Kuman ani mag-intro vlog na po ko sa part 19 sa Limbo. Salamat Impancho, no? Nya si Rian Luwagi, boss dyan, wala jud ko nag-skip sa ad, ha? Maong i-shout out ko listening from UAE.
Kung di ka gusto nga ikaw akong i-shout out with emoji tulo ka buok nagkatawa nga ng lupad ang luha sa mata. Shout out ni Maureen Luwagi sa imong pagpaminaw diya sa UAE, no? Salamat ayo sa imong pagsunod og paminaw. Naminaw ka sa dramang Muñeca. Og si Jerlyn Solarte, uy kayo ang babae, uy hahaha. Naminaw siya sa katapusang sumpay sa Bibali ko tungod nimo. Og si Lee Christine, hahaha, ang unang uyab ni Maribel kay Uncle ni Andrew. Ex-mate sila. Nga si dagham din i-comment si Lee Christine, no? Munang alang-alang bitaw pagbati sa inyo partner pag may pag-ayaw na lang dayon ni nga imong pakaslan. Kay unang istorya pa lang ani sige di ay si Cindy Hangyo nga pakaslan siya ni Andrew kay dugay na sila. Sustaghan ko kaila 2 years o 5 years buwag na or nangabit either ang wife or husband. Ayaw mo sig atat dinha girls nga pakaslan mo kay mapariha mo anang Cindy. Consumption, haha. Haha, sorry sir sa among comment. Dili mi kalikay madala mi sa drama. Pastilan uncle og lula ana naon akong partner singka-singkaan og tiunan og pistola bulag na lang. Mo siguro bulagon mo sa inyo partner kay wala na mo'y mga lami. Grabe comment si Lee Christine, no? At naghana gyud. Napagyud sa mga mulaba ni Cindy parihas mo mga naay tupak bender pero to nawa na. Pero wala nako ni gibuhat nga nagpakabuang sa lalaki nga pakaulawan ako akong self para lang ani. Thank God malipayon ko sa akong partner kay naglangas sa kong cellphone. Saon ni pagbasa. Paita ning kalakihan ni. Aron to. Hapit na naguba. Lagi. May kakaibaw kahapit na naguba. Sige, makagduwa ni games no na naguba na ni samot. Nya araman to sumpay tong basa nako nawa na. Andili sa man para thank God. Malipayon ko sa akong partner kay dili sama ka praning aning bayhana. Ang lakaw sa tug nakaw. Tugkaw kay palistron, lamiro ni katug lakaw para motubo. Nya pa man napakay time matulog. 2 hours. 3 hours dai. 2 hours kay magsimba kanya. Ha? Relax ada kay init ang ayo siglaglag. Malipayon ko sa akong partner kay dili sama ka praning aning bayhan na lahi ra jud nang naay peace of mind ug kabalo mo pasaylog tao. In the end magmahir gyapon ko if gidayon ako mahimong daotang tao. Remember masing legal ka nga asawang neighbor ta na katag-iya og tao. Salamat Lee Christine, no? May point mo po ning mga comment, no? Salamat kayo sa imong pagpaminaw sa Maribel sa kagabion og si saan to? Si Lydia Palanca. Sir, asa na ang part 6 sa Muñeca? Watching you from Holland, Idol Amping. Salamat kayo Lydia Palanca, no? Mauna ni. Yun ang nabati. Kay automatic naman yun, no? Human sa vlog. Mix dayon na upload, no? Advance mo na itong vlog, no? Pero matik na napaminaw na ninyo, no? Unya si salamat, no? Si Lydia Palanca, no? Naminaw. Ang nagpaabot sa part 6, no? Aning Muñeca. Si Lini Omega, si Willie og si Dis. Ganda ng balance sa story. Thanks sir, God bless. No worries, no skip ads ko pero may kay busy kamot og hand washing. With emoji nga nagpahiyom, no? Nanabon sa iyong baba tulo ka buhok no. Diyan ay emoji pud nga nang lupad ang tulo ka heart. Okay lang man ang audio, klaro man siguro kay naka-earbuds ko. Salamat sir, God bless. With emoji nga nagpahiyom, mapahiyumon. Salamat Lini Omega. Sa Syrian Luwagis, sir ka ng lamok, Hiluina. Shout out be from UAE, boss. Sir, the number ni mo, boss. Ay, dugay naman din nga drama, no? Katong naugkat ni kasilag katapos ang sumpay, no?
time nga murag gipit ko sa load aning time no. So pasensya no kay di ko magbutang nag number anang comment section kay daghan lagi mo makisakay pud uban nga mo kalit tawag wa ta kaila nga na ba. Di po magpaila mo nang di lang jud ko mo kuan mga listeners no, di ko mo butang number. Nya salamat di ay sa imong komento no, Rien Luwagi. Ug si Indaylin. Si Indaylin makalagot man og ending, oy dili happy pamilya ataya. Mo gid kay namatay man si Pakol no. Luwi ang ending aning dramahan no, ning ayay mapriso ko. Nya na comment pa si Indaylin diri sa Habal-habal driver ka lang part 8 kita pusang sumpay no, ang pangit palagi ng ending kapag siya author. ang okay mag-ending aning ta ning Habal-habal driver ka lang galing kay biglaan human dayon ba mo to dinalian kaayo no. So sayang nindot ba yan ning drama ha kay action galing kay kuan mura lang dinalian ang ending. Ug si salamat Indeli no sa imong pagpaminaw sa mga drama no. Nya si Jima Gaps Vlog, si Willie ra may nagpanindot aning drama ha. Magid makalingaw ni si Willie ni aning drama ha kay katawanan kaayo ba. Mo rin nagdag lingaw aning drama ha ug si ito yang katabang no si yang boy. Salamat kayo Jima Gaps Vlog no sa imong pagpaminaw sa libali ko tungod nimo. Og si Angelica Birami nindot sa nga drama salamat. Salamat with emoji nga nagpahiyom. Salamat Angelica Birami no. Naminaw sa Muñeca. Nya siya ano pa day with tulo ka heart pa day ni. Duha lagi ni Angelica D Birami anjang napila Angelica Birami. Ninduta oy nya sir ang limbo unta maka-download na ka nindut na rabato da. With emoji nga nagpahiyom nga namula. Unya ni guman ano no ang limbo. Nya si It's Me Titing. Salamat idol with heart. Salamat po It's Me Titing no. Naminaw siya sa part 1 sa ikaw nga akong kinabuhi. Ug mo to mga listeners ang mga comment no. Man ani mag-vlog ra pud ko sa kuan sa limbo. Introduction sa limbo. Introduction. Panday sa vlog sa limbo sa intro sa outro no. Magbasa po sa comment, mubo ra man ang comment dito noon. Ita malangan sa limbo mga listeners kay mubo ra mga comment. Pwede to basahon sa intro no. Aron di na gid tantong langan. Mubo ra man po kayo ang mga comment ato pero upat to kay screenshot. Mo ta mga listeners, thank you so much for watching ug amping mo kanunay. God bless sa atong tanan og advance Merry Christmas.